Duha ka rallyista ang gidakop sa Davao City Police human sa sona ni President Ferdinand Marcos Jr. kagahapon. Atong sanon ang detalye nini sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yasara, human mismo sa sona, gi-aresto ang duha ka rallyista pinasikad sa warrant of arrest. Gidakop sa kapulisan ning duha ka rallyista pagkahuman sa ilahang rally sa unang sona ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kagahapon sa Freedom Park sa Roxas sa Davao City. They were arrested after sa SONA, no? We learned nga nag-appeal sila dito. So on the basis of warrant of arrest nga atong gihawiran for violation of Anti-Trafficking of Persons Act. So we effected the arrest yesterday. Ang warrant of arrest sa duha gi-issue ni atong June 7, 2022 ni Judge Jimmy Bustillo Boco sa Regional Trial Court 11 Branch 2 sa Tagum City, Davao del Norte sa kasong paglapas sa Republic Act No. 9208 kon Anti-Trafficking in Persons Act of 2003. Ang duha giilang sila si alias Junjun 19 anyos ug alias Tonton 23 anyos. Gisuwayan sa GMA Regional TV1 Mindanao ug kuha ug pahayag ang duha apan bidumili na sila sa pagatubang sa kamera. Sumala nila nga sayod sila nga gipasakahan sila og kaso apan wala kuno sila magdahom nga tinud-on kini. Wala na mihatag og dugang detalye ang Davao City Police Office labot sa kaso. Apan sumala sa mga dinakpan may kalabutan matud pa kini sa nahitabong rescue operation sa mga batang lumad didto sa Cebu sa usa ka universidad niadtong Pebrero sa milabing tuig. Diin duna kuno sila'y kalambigitan. Apan gipanghimakak sa duha ang akusasyon. Sara, sa karon tingkagol gihapon diha sa selda sa San Pedro Police Station ang mga dinakpan. Sara. Okay, dagang salamat, Jandy Esteban.